So mao to guys, sa buntag ara guys, samtang nag-adad kog tubong sa babo guys, doon ni abot guys sa balay guys, kimo palit ko nog manok guys. So nagdali-dali ko gundang sa pag-adad guys, nagkuha ko sa akong manok guys, og aron timbang na guys. So mao to guys, ngadto ko Luis Tangkal guys, nagkuha ko sa akong manok. Oh, mo na nga ako customer guys sa buntag guys, nagdanag timbangan guys, kay timbangon ra man ang manok guys, inig palit siya guys. Bisag barato rang kilo guys, sagdi na lang guys, importante nga mabaligyan ako akong manok guys, kay kas kay tubong guys. So naghuwat-huwat na siya na guys, kay nagkuha pa mo ko sa manok dito luyo guys. Sisag yaw guys, nganon na ako nos mga tangkal ako mga piso guys, kas kuno kay nagtubong. So mo na yung apo guys, nagdadagsa ako guys, kasudlan sa manok guys no. So nakagawas siya sa tangkal guys, mo nang unang manok guys. Sunoy-sunoy na siya guys. So napakikuhaon na guys, tulo pa na da ka buok, so duha akong kuhaon na guys. Diri sa bukid guys, mo na among trabaho diri guys, mamlagyag manok. Mamuhig manok to si baligya. So mo to guys, samtang nagko kog manok guys, nagsini sa yaw guys. Sa yaw daha guys, nganong wa kuno ko nagandam og straw guys. Gamera ko nung straw iyang gida guys. So na guys, nakakuha na kog duha ka buok manok guys. Ihatag na nako siya guys aron nga iyang higton guys no. Nagkapakapa pang manok guys, kay gusto mo lupad guys. So na human na kog hatag siyang manok guys, ningan to na po ko sulod sa balay guys, kay na ako'y kuhaon nga manok duha ka buok guys. Nasa sud akong gisud sa tangkal na sakob sa among balay guys. Samtang kahigot na niyang manok guys, ang iyang apo guys, sigyaw-yaw guys, kidaghan kunog mga piso da guys, mangayo kuno siya guys. So nahuman na siya higot guys sa manok guys, iyan ang timbangon guys, sumao na guys, iyan ang natimbang. Yan ang gitanaw, pila ka kilo guys, ang giabdan sa tulo ka buok nga manok guys. Gitarong niya guys, kay murag hapit na mahulog ang usa guys, sumunog yaw-yaw sa guys kung pila ra ka kilo ang naabot sa tulo nga manok guys. So sakto sad guys, sakto nga pagkagawas ako sa balay guys, nahuman sa timbang guys, kipangutanan ako siya pila ka kilo tanan naabtan guys. So mao na nga manok guys akong dagi kan sa gikan sa sakop guys, duha ka buok guys. So mao to guys, naman yung timbang ang tulo guys, iyan tang isod ang manok sa sako guys. Unya guys, gay nabantayan sa kumanghod guys, nga dili kuno tipo ang timbangan guys, sumuta mong gitarong guys. Gitarong na mga matipo ang timbangan guys, aron nga sakto ang kiluhan sa manok guys ano. So nagiguro siya, tanaw na siya guys kung saon pagtipo guys, kay tingali kuno di na ako sakton pagtipo sa timbangan guys. So mo to guys, naman na kog tipo ang timbangan guys, gitimbang na mo uturan tulo ka buok manok guys. So mo lang gihapon guys, kung pila ka kilo ang pagtimbang niya ganina guys, mura gihapon ka kilo ang pagtimbang karon nga na utro na guys. So naana mo na akong mama guys. Nakigtabi po na sila guys sa akong customer guys. So gipakap na ako sa kang mamang manok guys, kay may kuhaon pa kong usang nga manok guys. So mo na to gikuha na ko akong manok dito sa tangkal guys. Mo na ko igsuon nga lalaki guys na rayho. Nakigtabi siya na siya guys, kaya naapag ko na siya manok nga ibaligya, tulo ka buok, 1.5, bulto lang guys, dili timbangon. So naana guys, nahuman na nakukuha ang manok guys, ako na nang kuhaon ang manok ikan kamama guys, ug ako na nang bugkuson guys, arong timbangon na sad. So samtang nagigot ko guys, nagtabi-tabi pud kuno hay guys sa customer guys, kay ako siyang gisales stock guys, nga pataasan ang kilos pagpalit sa akong manok guys. Pero sa akong taman guys, negosyante po na siya, wa niya patas guys, kay wa na kuno siya ganan sa iya. O to gitudlo ni mama guys, may mga manok pa ko dito sa silong guys, damo-damo pa kuno guys, pero gagmay pa man guys, ningon ang customer nga dili pa kuno madaa. Sunod na lang kuno inigbalik niya. So naghigot ako sa manok guys, nahuman naghigot guys, so ako nang gitimbang guys, nanao, gitimbang na. Tulusan na siya kabuk guys, so bali unom na kabuk manok guys ang baligyan ako karon. Kung pila ka kilo tong tulo ganina guys, mausab na siya guys, parehas ra sa kilo ganina. So mao to guys, nga akong igsuon nga wa nakita sa camera guys, nagistorya pud siya guys, nga naa siya manok nga ibaligya ugang, nga ibaligya lang pud kunyag bulto guys, 1.5. Nakatawan lang ako customer guys. So mao na to guys, nahuman nagsuod ang manok sa sako guys, gipakaptan na siyang apo. Og nga magkwenta nami guys og pilay abtan og pilay kahalin gyud sa kung anong kabuk manok guys. So syempre guys, wala mi cellphone diha, di sad mi ka di sad mi kay mo balong mo kwenta kay murag dako-dako pud kuno hayang halin guys. Joke lang guys no. So gipakuha nako akong manghud og cellphone guys, kay amo kwentahon guys og pila ka kilo gyud pila ka kung pila gyud mabayran ani customer guys. So mo to guys, samtang nagkuha pag cellphone ako manghud guys, gitabi-tabi nako yung apo guys nga may paradon sa manok. Ang iyan lulo lang ko mo daas timbangan unya guys, ang iyang apo guys ningon nga bugat kuno di siya kadaog. Nagtabi-tabi ko ni si mamag si ang customer guys, nga di na kuno laayan si ang among customer pag sigsuri-suri kinaa si apo nga kauban.
Guys, so mo to guys, naabot na nga akong manghod, nagdag cellphone. Ako na i-compute guys, kung pila gyud tanan ang halinon sa akong unom kabuk manok. So compute na guys, kunuhay ba? Kay di man tani bright ug mat guys. Gisunlog sad kunuhay guys si ako customer guys nga di na kinahanglan cellphone guys kay kamao kuno siya mat. Niingon ra siya guys nga bugo kuno siya mat. So mao to guys, nag-compute ko sa kung pila halinon sa akong manok guys. O so mo na inaabtan guys, ako nang gikwintag. Na guys, nagkuha na siya kwarta guys, kay bayaran na niya akong manok guys. Di lang ko musumat guys, ug pila guys, gamay ra na guys, pero bisa na gamay na guys, importante guys, tunay tay kita diri sa bukid guys, no. So giduhol na niya guys ang kwarta guys, so mao na. Kuwang pa na guys, mukuot pa na siyang bursa guys, kay kuwang pa og pila to ka. So mao to guys. Gingnan sa kumama guys, kitanaw ko ng kwarta basig piki. So nakatawa ko guys, gingnan ako nga dili na mo bayad og piki ang among customer guys, no. Na guys, duhol na po niya guys sa sobra. So mao na, ako man nagbayad guys. Mao na nang buntaga guys, sa buntag guys, may nahalin ko mga manok. So bisan pag ginagmay lang guys, importante guys, so doon na tayo kita dira sa bukid guys. Daghang salamat guys yung pagtanaw guys, hinaot nga nag-subscribe mo guys, palog pag-like, pag-share, pag-comment din akong video guys. Thank you ug may buntag natong tanan. So mga to guys, nanguli na sila guys ug ako siyempre mubalik ko nga to sa akong pagtrabaho kay nag-andam pa kog tubang sa akong baboy guys. Thank you guys.